Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuunan ug happy Sabat, happy weekend sa ato ang tanan niining adlaw nga igpapahulay. Sa makausapa mga kaigsuunan, kita magabalik o magapadayon sa atong pagtuon sa atong leksyon. Karon na ata sa ikaupat nga leksyon mga kaigsuunan. Mao ang gitawag nga worthy is the Lamb. Apan sa dili pa kita magapadayon, tingali matingala mo mga kaigsuunan nga ang atong kauban karon mahimong duha lang mi kabuok niining magtaknaan ni Pastor Rudy Jimenez, ang atong Stewardship and Plant Giving Director sa South Philippine Union Conference. Tungod kay ang atong mga kaubanan sa takna sa pagtuon, ato karon sila sa ayas mga kaigsunan tungod sa ilahang doctoral program, tuwa sila nag-eskwela og dinhi gihatag kanamo ang tahas sa pagpadayon sa atong pagtuon sa atong takna sa pagtuon. Og sa dili pa kita magapadayon mga kaigsunan, akong hangyoon si Pastor Jimenez sa paghatag sa atong pang-abli nga pagampo. Ato lang iduko ang atong mga ulo, mga pinalangga nga mga tigpaminawan og ang ato nga mga kaigsunan. Magampo ta. Balaan namo nga Dios, nining matahom nga takna sa balaan nimo nga adlaw, ang imong mga kaanakan, kami nga imong mga alagad, magahimo na usab nining pag-review o paghatag sa takna sa pagtuon alang sa tanan namo nga mga kaigsuonan, mga kigalaan, aron kami Ginoo makabaton sa duga nga kadasigon ug labaw sa tanan, kaalam nga langit nun, nga kani nga mga pagtulunan sa leksyon ni ini nga semana, mahimo kaning panalangin alang sa amo paglahutay sa pangalagad ug pagserbisyo dinha kanimo. Amen. Salamat sa imong balaan nga espiritu nga magagiya kanamo, ug salamat nga imong gitagaan ug pagtagad kaning among mga pagampo kay amo kaning pagadawaton, pinaagi sa mahal nga ngalan sa among magbubuhat nga si Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat Pastor Jimenez. Magapadayon kita atong atong mga greetings sa atong mga tigpaminaw o tigtanaw sa ato ang takna sa pagtuon. Pastor Jimenez. Maayong buntag sa adlaw nga papahulay sa tanan nga makigsunan. Last weekend, Pastor, didto mi sa Iligan Seventh-day Adventist City sa Central Church sa Tibanga. O pagsulod na mo dito, daghan kayo makisuunan nga ingos na Pastor, sige ming tanaw sa takna sa pagtuon. Amen. O nalipay kayo ako personally, uban sa akong pamilya nga didto, uban po kang Pastor Nietes, sa atong makigsuunan dinhi sa North Central Mindanao Conference. O bisan pa sa last week, maaging sima didto sab kami sa Zamboanga Peninsula Mission. Didto gyud sa buhatan. Og daghan kayo mga greetings didto nga sila sab nagasubaybay nining aton taknas pagtuon. So giabi mo namo og nganhi usab sa Western Mindanao Conference. Atong mga pangulo sa buhat, mga opisyali sa iglesia, tanan nga makigsuunan, amo mong pahalipayan sa inyohang paghatag o pagpamalandong, pagsubaybay nini atong pagtuon alang sa pagpadasig sa matagusa nga kitang tanan makahimog yun sa paglahutay. Amen. So, amoy padayon mga kaigsunan ang among pagpanimbaya diha kaninyo niadtong miaging semana dito ko sa Davao Mission. Atong i-greet ang atong mga administrators, kipanguluhan ni Pastor Edwin Magdadaro. Ug gusab nako nga i-greet mga kaigsuonan ang atong mga kaigsuonan nga maoy permi nga nagasunod sa pagtan-aw sa tuang takna sa pagtuon didto sa Laak, Compostela Valley. Si Mr. and Mrs. Romeo and Virgie or Inday Urbano, Mr. and Mrs. Rodolfo ug Cherry May Luay, Mr. and Mrs. Richard and Joybet Cabrera, si Mr. and Mrs. Raymond and Roslyn Bibing Julata, si Pastor and Mrs. Liorin, ang ilahang abtik nga district pastor sa Laak District, og ang tanan nga mga kaigsuunan nga grabe yung kadasig nila didto sa Laak Church or Seventh-day Adventist Church sa Laak, Compostela Valley.
ato po di-greet ang mga nagapaminaw sa mga Hope Radio sa tanan nga atong istasyon dinhi sa Mindanao, si Brother Nonoy Rada and family dito sa General Santos City, nagapaminaw og nagatan-aw sila sa tuang atak na sa pagtuon. Ang ato po di-greet ang atong mga tigpaminaw sa laing nga dapit sa kalibutan. Mao si Brother Rene and Mel Vasquez dito sa Southampton, England. Amen. Kanunay sila nagatanaw. Og si Dr. Lowen Guno dito sa Philadelphia, USA. Nagasubaybay sila og nagatanaw sila niini nga atong programa sa takna sa pagtuon. Praise the Lord. So niini nga taknaa mga kaigsunan atong ipadayon ang atong pagtuon ani anata sa ikaupat nga leksyon niini nga trimestre niini nga tuiga. Mao ang uluhan, worthy is the Lamb. Sige mig sugilanon ni Pastor Jimenez kung unsay pinakamaayo nga hubad ani sa Binisaya. Pastor Jimenez, unsay maayong hubad ani? Worthy is the Lamb. Akong nakita, Pastor, nga at least masabtan magini sa itong mga kaigsuonan, atong mga tigpaminaw, nga takos gyud ang kordero. Amen. Sa ato pa, worthy, takos, angayan siya, ingon nga kordero sa Diyos. Mao. So mga kaigsunan, niini nga taknaa, kung inyong nahinumduman sa atong miaging leksyon, atong miaging simana, atong gitan-aw ang mensahe sa Dios o ni Kristo ngadto sa mga kaiglesiyahan. Pito ka iglesia. So kining mga pito ka iglesia nga gitagaan og mensahe dinhi na sentro sa yuta. Og karong panahona o karong taknaa sa ato ang pagtuon, ibalhin nato gikan sa yuta, ibalhin nato ang senaryo ngadto sa langit, Pastor Jimenez. Kay ang Dios tuwa naman ito. Gitawag si Juan, kung atong basahon ang Pinadayag, Kapitulo 5, nagtawag diha, lamsugdan nato sa bersikulo 1, padulong hangtod sa bersikulo 5, makita nato nga gitawag si Juan ngadto sa senaryo, ngadto sa langit. Tingali maayo atong basahon, Pastor Jimenez, sa Okay. chapter 5. Sa dili pati alin nato padiyon ng pastor no atong basahon ning ato agyod nga kitiks. Ang gitawag ni sige. Gimorotex sa atong leksyon. Sa Pinadayag Kapitulo Kapitulo 5. 5 bersikulo 5. Okay, dinhi giingon sa balaang kasulatan, ayaw paghilak tan-awa nagmadaugon ang liyon sa banay ni Huda, ang gamot ni David, nga tungod ni ana makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot ug sa pito ka mga timri niini. Okay. Salamat, Pastor Jimenez. Kung atong tanawon, mga kaigsuunan, no, tingali maingon ta nga, ngano nga naghilak man? Ngano nga naghilak man? Si Juan, sa diha nga, gidapit manggod siya sa versikulo 1, makita nato dinhi, and I saw in the right hand, santa nga gipatan-aw na siya didto sa langit, nakita niya diha sa tuong dapit sa kamot, sa naglingkod sa trono, ang usa ka basahon, inside and on the back, na silyuhan og pito ka selyo. Mo nay senaryo. Usa ka linukot nga naa diri sa tuong dapit, sulod o gawas gisilyuhan og pito ka selyo. Then I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, sa kakusog nga tingog sa usa ka kusgan nga manulunda, who is worthy to open the scroll and to loose its seals? Kisa may angayan mo abri ani. And no one in heaven or on earth or under the earth was able to open the scroll or look at it. Verse 4, so I wept much because no one was found worthy to open and read the scroll and to look at it. Grabe gyud ay Pastor Jimenez ang maong kahimtang kay wagay bisan kinsa sa langit, sa yuta ug bisan pa sa ilalom sa yuta ang angayan nga moabli ni ana nga scroll o basahon. Yan ang basahong linukot. Mo dito'y gihilakan ni Juan Revelador. Kay nabalaka siya. Kay gawas nga kana basahon nga linukot, gitimrihan pagyog pito ka timri. Muna nabalaka siya, kinsay angayan muabli o kinsa po'y makahimo ni ini. Og mao na ato di yung bersikulo sa lohon, Pastor Ray. Ingon ang balaang kasulatan, ang pulong sa Ginoo ayaw paghilak. Kay
nagmadaugon, anaaday ang gitawag Leon sa Huda, banay ni Huda, gikan sa gamot ni David, ug sumala dinhi siya ang makaabli sa basahong linukot ug makakuha sa timbre niini. Okay, so magpasalamat ta mga kaigsunan, spiritually, kung atong tanawon, bisan pa unsa kalisod ang atong kahimtang nga daw wala nay takos mo tabang nato, mga kaigsunan, sa atong kinabuhing Kristohanon, naa ang usa ka takos nga mutabang nato nga gikan kini sa banay sa Israel, sa banay ni Huda. nga kinin maoy nagmadaugon. In other words, kung atong tanawon mga kaigsuunan, prophetically, gipatan-aw dinhi kang Juan nga gitagaan siya kasiguruhan ingon sa manulunda ay naghilak kay ang Dios maoy in control sa history niini nga kalibutan ug labaw sa tanan ang plano sa kaluwasan nimo igsuon ug akong kaluwasan sa mga katawhan sa atong Ginoo. So, Pastor Ray, sa ato pa, kani atong leksyon karon, worthy is the Lamb, takusya ingon nga kordero, mauni ang gihulagway niining Kapitulo 4 o Kapitulo 5 sa Pinadayag. Mao. Ato himduman, mga pinalangga ang magsunan, kaning libro sa Pinadayag, daghan ang mga butang nga atong i-consider. Kay dunay mga kasagaran dinhi nga ato karuntunan, mga simbolikal sa ato pa na ay mga butang nga gisimbolo ani nga bahin og ato ni siyang i-discuss parang masabta nato kining mga butang nga nakita ni Juan didto sa usa ka lawak sa trono sa langit nga mauni ang gihulagway nining ato karon nga pagtuon karon gyud nga semana. So kung atong tanawon, Pastor Jimenez, no, tama ni siya nga symbolikal ang paghulagway. Apan ang sentro ni ini nga paghulagway mga kaigsunan, na sentro kini sa pagkagamhanan sa Dios. Nga siya'y nagakontrolar sa kasaysayan sa kalibutan ug labaw sa tanan sa atong mga kaluwasan. Ug gikan ni ini nga introduction sa atong leksyon mga kaigsunan. Sugdan natog tan-aw didto sa nakit-an ni Juan sa iyahang pananawon, ang trono. Kini na record sa ato ang pagtuon sa Pinadayag Kapitulo 4 ngadto sa Kapitulo 5. Kung atong tanawon mga kaigsuunan, didto sa trono ato daw tanawon ang description sumala sa balaan nga kasulatan. Mayo tingali basahon nato, Pastor Jimenez, kay at least binisaya anang imuhang Biblia sayon karon masabta nato. Okay, sa Pinadayag 4. Mao man gid ni ang ato mas may ning atong basahon gyud sa ato ang pinulungan para nga masabta nato unya i-repair po ninyo unsa inyong gigamit diha nga Biblia mga pinlangga nga mga kaigsunan. Ingon dinhi ang balang kasulatan, tapos niini mitanaw ako ug ania karon diha sa langit ang usa ka pultahan nga inablihan og kadtong unang tingog nga akong nadungog nga misulti kanako nga daw huyop sa trumpeta miingon kanako, saka ngari og ipakita ako kanimo ang kinahanglan magakahitabo tapos niini. Okay. Diha nahisulod ako sa espiritu og tan-awa dihay usa ka trono sa langit og sa trono dihay naglingkod. Versikulo 3. Og ang naglingkod niini may panagway nga murag mutya nga haspi og kornalina og ang trono gilikusan sa usa ka balangaw nga murag bulok sa esmeralda. 5. Gikan sa trono ana ay nanggula nga mga pangidlap sa kilat og mga tingog sa mga linipak sa dalugdog og sa tubangan sa trono ana ay nagadilaab nga 7 ka sulo sa kalayo nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios. So, makita nato ang description mga kaigsunan. Unahon sa nato katong trono o ang naglingkod sa mao nga trono. Kay kung atong tanawon mga kaigsunan, ang trono nagsimbolo kini sa pag-rule, God's rule, o ang iyahang otoridad kining sa kinatibuk-an nga binuhat. Apan ang balangaw, usa may simbolo ani. Ngano nga na may balangaw dito?
Kana pastor ato sumala sa libro sa Henesis sa sinugdanan ato mahibanumduman nga ang balangaw nga naglibot o katong balangaw nga gipakita sa Ginoo simbolo to siyang saad. Iyahang pagproteksyon nga wala na siya ipatagamtam pa nga lunop. Pero dinis tong pagtuon ang balangaw nga naglibot sa turno nagpahinumdum kanato sa saad sa Dios nga dili gyud niya pagabiyaan iya makatawhan. Kun muduulan ta niya makigsanduro ta niya ang iyang saad dili gyud kaniya tugutan ng mga mahitumpawa kangadto sa kadautan ug sa kalaglagan. Amen. So makita nato no nga ang alon masabtan gyud nato aning gitawag nato nga pinadayag kinahanglan gyud mobalik punta didto sa background sa daan nga tugon. That's true. Kay didto una man gyud gigamit ani didto kang Noah. Human ngayahang giluwas ang maong mga katawhan nagsaad sa Dios nga nagingon nga dili na niya laglagon ang kalibutan pinaagi sa tubig. So, kini nga simbolo mga kaigsuonan, ngano nga naa didto sa trono sa langit, nagpahinumdum kanato mga kaigsuonan, nga kini ang pagkamatinumanon sa Dios sa iyahang saad, nganha kanimo ug nganhi kanako. Karon ang pangutana, usa may purpose uni kaning konsilyo nga nakit ani Juan didto sa langit. Unsa may ilahang gihimo? Kung atong tanawon ang leksyon mga kaigsunan nga ato ang gitun-an, the purpose of the heavenly council, ingon pa niya dinhi, that John saw gathered in the heavenly throne room was to affirm God's rightful rule over the universe. Hinumduman nato mga kaigsunan nga sa diha nga nagsugod ang sala diha sa kasing-kasing sa kaaway sa Dios nga mao ang yawa. Gusto niya nga angkunon ang paggahom niini nga kalibutan ug bisan pa sa universo. Niining tungura mga kaigsunan gipakita sa Dios ngadto kang Juan nga ang Dios mismo ang angayan nga maoy mugahom. Si Kristo mismo mo'y angayan nga mugahom niini nga kalibutan. Muna na kanindot, Pastor, no, kay ang ato karon nga pagtuki niini, kanang tanan nga mga butang kanidto nga gani bisan si Juan naghilakid siya unsaon ani kinsay takos gisaysay sa Ginoo pinagis panan-awon. Nya sa dihang nakita ni Juan iya di yung gisulat ug kita karon igo na lang gid ta nga magtuon ani aron nga dili gid ta masalaag sa ato ang pagpangalagad ug pagkinabuhi nga diin masintro ang atong pagdayeg, pagsimba ug sa ato nga Ginoong Dios nga maogyod ang nagakontrolar sa tanan sumala niini nga ato nga pagtuon. Mao. So ato biyo pasalamatan mga kaigsuonan kay dinhi sa nakit-a ni Juan sa trono usa kini nga nagpahinumdom nga angayang gyud og takos gyud nga atong dili lamang moabli sa maong silyo kundi takos gyud nga simbahon ang atong Ginoo. Tanawon nato sa bersikulo 11. Pakibasa daw, Pastor, sa 4 bersikulo 11. Okay. Mao ni pagdayig nga gihatag sa Amahan. The Father is praised for His power to govern the universe. So makita nato dinhi. Okay, bersikulo 11, nagaingon dinhi mga pinalangga ang magsunan, takus ikaw o among Ginoo ug Dios sa pagdawat sa himaya ug dungog ug gahom. Kay ikaw mauman ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbulutan milungtad ug nangahimo sila. Okay. So makita nato dinhi mga kaigsuonan nga niining tungura gipahinumdom sa tanan katawhan labi na didto kang Juan, Pastor Jimenez, nga ang Dios maoy nagbuhat sa tanan. Wa nagilaing takos angay dayigon og simbahon. Ug makita nato didto sa unahan sa katapusang panahon mga kaigsuonan niini nga kalibutan, there will be only one issue. Whom to worship? The Creator or ang dili maoy maglalalang? So makita nato mga kaigsuonan dinhi sa throne room. Karon moadto ta sa dili pa ta mag-break mga kaigsuonan ato ning tan-awon sa makadyot kung unsa ning mga naa diha sa assembly sa mao nga council o konsilyo didto sa langit.
Sa versikulo 4, sa kapitulo 4, mga kaigsunan, sa pinadayag, makita nato dinhi ang mga gimension dinhi nga 24. Pakibasa daw, Pastor. Okay, Balikan nato. versikulo 4, ingon din og ang trono gialirungan og kaluhaag upat ka mga trono. Og diha sa mga trono na naglingkod ang kaluhaag upat ka mga ansyano nga sinulubag mga maputi nga bisti og may mga purong-puro nga bulawan diha sa ilang mga ulo. Mao. So nakita nato dinhi mga kaigsunan, 24 elders. Elders, ansyano. Kining mga ansyano gigamit kaning pulong nga elders dili tungod kay sila'y taas na og edad or ubay-ubay ng ilahang mga edad. Kay mo na usahay, mo ra ba ni atong ginagamit mga kaigsunan nga atong tawag sa atong mga pangulo o ginatawag nato ang atong presidente sa Union, tawagon natong elders, pero usahay ang nagtawag kaniya mas taas pa mga edad. Pero dili na mo ibuot ipasabot. So, sa dili pa kita mga kaigsunan magtan-aw sa unahan, kining pulong nga elders, ang atong leksyon nagingon, the title elders in the Bible always is used for humans. So, mao ni ang gigamit kay kini nga mga 24 nga naa dinhi nga mga elders, kini mga katawhan. Apan sa dili pa kita magapadayon mga kaigsunan kay ang atong oras paspas man kayo, ato ning tanawon sa atong pagbalik. Human niining atong break kung kinsa ning 24 ka mga elders nga nakita ni Juan didto sa konsilyo sa langit. Amen. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Ang tema nga ang 24 elders sa ato ang leksyon. Kung atong tanawon, kinsa man ni sila, kining 24 elders, nga nagsulob og puti, white robes, ug naa sila'y gitawag nga mga korona, mga purong-purong. Atong nahisgutan kaganiha, sa wala pa ta nag-break, nga kining pulong nga elders, gigamit kini nga address alang sa mga tao. So karon kung atong tanawon mga kaigsunan, kinsa maning 24 elders ug unsay boti pasabot sa maong puti nga bisti nga ilahang gisulob ug kining mga purong-purong nga naa sa ilahang mga ulo. Kung atong tanawon mga kaigsunan sa bersikulo 4 ug 5 sa kapitulo 3 sa pinadayag, anaa dinha ang maong description ingon pa niya dinhi bersikulo 4. But thou hast a few names in Sardis, kini siya sa iglesia sa Sardis, that did not defile their garment, and they shall walk with me in white, for they are worthy. So makita nato ang mga katawhan nga wala nakahatag og buling sa ilahang mga bisti. Mo ning gitawag nato nga white robe. White robe. Kung atong tanawon pod sa kinatibuk-an mga kaigsunan sa propesiya, magisgot ganito, o bisan sa balaan nga kasulatan, magisgot ganita og white robe, wag ilain mga kaigsunan, kundi nagsimbolo kini sa pagkamatarong ni Kristo. The robe of righteousness nga naa kang Kristo. Hinumduman nato mga kaigsunan, sa diha nga atong gidawat si Kristo, nga atong personal nga manluluwas, mao ning gitawag nato nga imputed righteousness. Sa diha nga atong gidawat si Kristo mga kaigsunan, kining atong kinabuhi nga makasasala. Gisulob kanato mga kaigsunan ang puti nga bisti nga nagsimbolo sa pagkamatarong ni Kristo. Mao gani nga sa diha nga midawat ta kang Kristo mga kaigsunan, dili na ang atong kaugalingon mo'y makit-an, kundi si Kristo na ang iyahang pagkamatarong mao'y hikit-an sa mga katawhan sa diha nga atong itugyan ang atong kinabuhi. Nang pangutana karon, o sa man aning purong-purong, Pastor Jimenez? Crown of gold sa ato pa. Laktod nga pagkasulti magsuunan,
kanang purong-purong nga bulawan mauna ang kanang na ang kadaugan nga atong maangkon gani sa departamento nga ato karong gidumalahan kung magisgot tag lugo sa stewardship duha diha ka korona naa ang kadaugan victory o naa po diha ang pag-antos kanang gitawag tunukon. So ang gisulti nitong leksyon crown of gold sa ato pa maugid ni ang ato o makita nato o nakita ni Juan Revelador nga didto sa mao nga kanini ang trono sa Dios ug didto ang korona nga bulawan siya mismo nagsulob ug kining tanan nga makalahutay o makapadayon sa papangalagad, sigurado po sila nga makaangkon ni ining korona nga bulawan kadaugan nga diin gisulti sa ato nga leksyon. So, makita nato din Pastor Jimenez di ay nga kining victory crown. Kay kung atong tanawon ang kasaysayan mga kaigsuonan, ang mga katawhan sa mga una nga mga panahon, mugikan gani sila sa gupat, anaa sila isulob ana nga kinagitawag nga victory crown nga paila nga nakadaog yun sila sa mao nga gubat. Kung atong tanawon sa Grego gitawag kini nga Stephanos ang iyahang nga tawag. And on their heads reserves exclusively for victorious saints. So mga kaigsuonan, kini nga crown nga gisulob kining 24 ka mga ansyano gitagana ni dili lamang alang di ay para sa ilaha, pero gitagana ni sa tanan nga mga Kristohanon nga magmadinaogon sa ila nga pagtuo ug sa ilang relasyon ngadto sa Dios. Ug makit-an pod nato mga kaigsuonan, all these details suggest that the 24 elders dili ni sila ordinaryo, they are glorified saints. Ang karon ng pangutana, kisa may posible kaha ani nga naapil ni ini nga 24 elders. So kung atong tanawon mga kaigsuonan, kining 24 elders could represent peoples in their totality. Gikan sa daan tugon ug sa bag-ong tugon. Kay kung atong tanawon, kaning pulong nga 12, kaning numero nga 12 sa pinadayag, murag something is very meaningful ni ining pulong nga pastor. Usab kay kuan aning 12, numero 12. Nahinumdum ta magsuunan nga dunay napulo ka o 12 ka mga apostolis, naapoy 12 ka mga patriarka. So mao na nga kani nga numero kaning makahuluganon kaayo alang sa atong pagsabot ni ining gitawag dinhi nga 24 ka mga ansyano sa pinadayag. Gani Pastor Ray, dinhi sa ato nga leksyon gipasantop madinhi nga kaning 12 ka mga kaning numero o gani ingon dinhi nga kani pwede nato ni siya nga kaning ni ang sumala sa Matthew 27:52 ngadto 53 gisulti dinhi nga mao ni sila ang unang bunga nga diin gibanhaw kauban ni Ginoong Hesus sa diha nga siya nabanhaw. Unya miuban niya ngadto sa nagrepresentar ngadto sa langit. Naapo dinhi ko atong basahon ang Matthew 19:28 nagrepresentar sa mga tawo nga sa daan nga kaning daan og bag-ong pakigsaad na gitawag nga 12 ka mga patriarka ug naapoy 12 ka mga apostolis. Og katapusan dinhi dunay gitawag dinhi sa pinadayag 5:8 nga naga-representar ni sila sa mga binuhat nga wala gyud kasala o wala kanini ang mahugawi ug kadautan ni kalibutan nga nagabuhat sila ingon nga mga saserdote ngadto sa kaning trono sa Dios. Sumalas Pinadayag 5 versikulo 8. Sa tupa mga kaigsuonan, kining pulong nga 24 dinhi or 24 elders dili ni siya literal nga 24 ra gid na sila. Dili mga kaigsuonan. These are all symbolical. Atong makit-an dinhi ang 12 represented the 12 patriarchs nagrepresentar sa kinatibuk-an sa mga katawhan nga Israelinhon. Ang 12 pod ka mga apostoles nagrepresentar kini sa kinatibuk-an sa mga sumusunod disipulo ni Kristo. Moingon ganita nga disipulo mga kaigsunan, it's not limited only sa mga
12 ka mga disipulo, but kini nagrepresenter sa kinatibuk-an sa tanan nga mga naluwas o linuwas o pagaluwason nga midawat kang Kristo nga ilahang personal nga manluluwas. So, Pastor, mo ni nakanindot bitaw sa itong pagtuon kay ang mga simbol, numero man na, unsa, mga ngalan ba na sa mananap, kana dili lang gyud ingon nga pinikito nga kana ra gyud siya. Mao. Kay sa gipadayag sa leksyon karon, pagsulti sa Ginoo patriarka, kato sila'y una pero kana tibuok Israelinhon. Unya paghisgot niya disipulo, dili lang katundusi, kato lang sila ang una nga mga gitawag sa Ginoo, pero sa dihang kita mudawat niya, mahimo pud ta niyang disipulo tinun-an apil ta niini nga saad ug aduna gay hingpit nga kadaugan kung Mao. mula hutay ta. Muna nakanindot sa tong leksyon, pag kanindot gyud ayo ato abin tukion ni siya. Mao mga kaigsunan. Mo na nga dili gyud siya limitado mga kaigsunan nga moingon ta nga kanaraman di ay mo imo kuan ana diha. Kini hinumduman nato mga kaigsunan nga ang pinadayag is kadaghanan niini mao ang mga simbolo. Napag-iupat dinhi nga mga Binuhat. living creatures. Kung atong tanawon mga kaigsunan, kining living creatures dili na ni siya lahi ang ilahang description mga kaigsunan, ha? Kung atong tanawon, basahon daw nato Pastor Jimenez diha sa Okay. pinadayag 4:6 ug 8. 6 ug 8 og sa tubangan sa trono ana ay murag dagat nga bildo nga daw kristal og libot sa trono sa matag kilid niini anaa ang nagaalirong ang upat ka mga buhing binuhat nga ang atubangan ug likod niini nalukop sa mga mata. Og nahaunang buhing binuhat daw leon, ang ikaduhang buhing binuhat daw baka nga turo, og ang katulong buhing binuhat may naung sa tao, og ang ikaapat nga buhing binuhat daw agila nga nagalupad. Okay. Og ang upat ka mga buhing binuhat nga matag usa niini may unom ka pako, nalukop sa mga mata ang tibuok, libot og sulod nila, og sa maadlaw og sa magabii wala sila'y hunong sa pag-awit nga nagaingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan, nga mao ang sa kagahapon, ang sa karon ug ang sa umalabot. So makita nato dinhi mga kaigsunan ang description sa maong throne room. Naa ditong naglingkod sa trono, naa dito ang 24 elders ug naa pod kini 4 living creatures. Ang atong leksyon nagingon, the 4 living creatures symbolize the exalted being who serve God as His agent and the guardian of the throne. Kung atong tanawon mga kaigsunan ang atong leksyon, nagapahinumdum ka nato nga kining 4 living creatures, mao kini ang mga angheles. Kay nga naman, sumala pa sa description diha sa Kapitulo 4 nga gibasa ni Pastor Jimenez, doon na sila'y tulo kaparisan nga pako. Kung ako nahinumduman dito sa Isayas, sa diha nga nakita sa Dios, nakita ni Isayas ang Dios, nakita niya dito ang mga manulunda. Ang duha kaparisan ngayahang pako, itabon sa nawong, ang duha gamiton palupad, ang duha gamiton sa iyahang pagtabon sa iyahang tiil. And this represent sa mga angheles o mga angels ministering to the Lord day and night nga sila nagasinggit, nagaawit sa pagdayeg ngadto kaniya. So, mupadayon ta sa atong leksyon mga kaigsunan, kaya ang atong oras mura og dali ra gyud. Adtuan nato ang gitawag nato nga kining libro basahon nga gisilyuhan. Gisilyuhan. Kung atong tanawon, gibasa kaganiha sa Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 4, ang nakit-an ni Juan nga mao'y hinungdan nga siya naghilak, nakit-an niya ang basahon nga naa sa tuo sa trono nga wala gyud angayan nga muabli ni ini. Ang pangutana kung sa man kining nakit-an ni Juan nga maong basahon. Pastor Ray, sumala sa itong leksyon sa Kapitulo 5, ang maong basahon nga linukot nga nakita ni Juan, nagapadayag sa umalabot nga mga panghitabo. Og mauni,
sa dihang gibuksan o giablihan sa kordero nga mao mismo ang Dios. Nakita niya nga ang maudi ay nga basahon nga linukot o gatong sinilyuhan. Nakita niya didto nga ang umalabot nining kalibutana o ang ato nga kaning nakita niya nga dunagyoy kasiguruhan ang ato pagpangalagad sa matag usa kay kini na gisulat man didto og iyahang nasabtan sa diha nga tan-aw niya og iyahang gibasa ang mao nga basahon nga sinilyuhan. Amen. So kung atong tanawon mga kaigsunan, gawas nga kini maoy record sa umalabot nga mga hitabo sa atong kalibutan. Si Mrs. White doon na siya gisulti sa manuscript release sa volume 9. Nagingon siya dinhi, in the words of Ellen White, the sealed scroll contains the history of God's providence, the prophetic history of nation and the church. Herein was contained the divine utterances, the authority, His commandment, His law, His whole symbolic counsel of the eternal and history of all ruling powers of this nation. So makita nato mga kaigsuunan nga kasaysayan ni sa mga katawhan sa Ginoo ug maupod kini nabutang nasulat ang umalabot nga mga hitabo. Ingon pa niya dinhi, in short, ingon pa niya, the sealed scroll contains the mystery of God regarding His plan to solve the sin problem and save people or save fallen human beings. The full realization of the mystery will occur at the second coming of Christ. So makita Amen. nato din mga kaigsunan nga ang sealed scroll diha nabutang ang plano sa Dios unsaon niya pagluwas sa mga katawhan. Og kini nga pagluwas sa katawhan mga kaigsunan, wala na human didto sa cross sa Kalbaryo. Gibayran na dito atong sala. Apan nagpadayon mga kaigsunan ang pagministeryo sa atong Ginoo didto sa langit ng sanktuaryo. Og kini ang iyang full realization mao ang iyahang ikaduhang pagbalik sa dihang iyahan ang kuhaon ang iyahang mga niluwas ug magkinabuhi kauban niya sa wala nay katapusan. Pagkanindot kay Pastor, no? Praise the Lord. Pagkanindot kay kayo sa maong basahon nga kung ato lang gid ay masabtan ang plano sa Ginoo nga diin nahimong tanghaga nga mao sa ito ang mabatnan nga unsaon nato nga makasurvive ta pero naagi ay ang kasiguruhan. Amen, Muna amen. nga ang gihulagway dinhi sa atong leksyon pagganindot gyud kayo huma nakita ni Juan anaay mga krisis nga mga panghitabo dunay kalisdanan nga mga panghitabo pero kanang tanan gipakita gyud sa Ginoo nga aduna gyud kasiguruhan aduna gyud hingpit natong kadaugan kun lamang kita magpabilin nga magamatinumanon gyud diha kaniya. Amen. So makita nato mga kaigsunan, magpadayon kita nga sa diha nga naghilak si Juan kay walay angay o takos nga moabli sa maong mga selyo. Ningon ang manulunda ayaw hilak kay naa. Gikan sa banay sa Huda, sa tribo ni David. So makita nato dinhi mga kaigsuunan nga sa diha nga niduol na si Kristo when Christ approaches the throne. Kay siya man lagi angay, worthy is the Lamb. He takes the scroll. This act shows that all authority and sovereignty belongs to Him. Hinumduman ninyo mga kaigsuunan sa Matthew, Kapitulo 28, versikulo 18. Sawa paghihatag ni Kristo ang sugo o komisyon ngadto sa iyahang mga tinun-an sa pagsangyaw sa maayong balita o sa gisulti ni Kristo. Pagkatahom ang iyahang pulong nga tanan gahom sa langit ug sa yuta gihatag ngadto kaniya. Apan ang pangutana ngano nga si Kristo man ang worthy nga moabli sa maong mga linukot. Sa imong hunahuna, Pastor Jimenez. Sa atong leksyon, Pastor, nganong siya gyud ang angayan kay siya ang kordero nga gipatay o niya nabanhaw o tungod ni ana
na agian niya ang tanan muna ingon ingon ang record ng kasulatan siya ragyod ang takos nga makaabli niini. Sumala sa pinadayag 5 nga atong gibasa kaganina. Yeah. Unya ingon nga siya ang kordero nga atua sa trono, anaa kaniya ang mao nga basahon o sa diha nga iyahanang giablihan kini ingon dinhi, when Christ takes the scroll, its use, he holds the destiny of all humanity in his hand. Unya nagapadayon sa dinhi ang upat ka mga buhing binuhat, ang 24 ka mga ansyano nga mihapa diha o misimba kaniya sumala sa pedayag 5:9 ni ana gisinggit nila nga siya ang takos nga muabli, giablihan niya ang mao nga basahon nga linukot, gikuha niya ang silyo, unya dinhi nabatnan ni Juan ang hingpit nga kasiguruhan og mao na iyang gisaysay og sumala sa imong giingon pastor nga kita nga iyang sumusunod usab sigurado gyud nga kung kita magabuhat sa buluhaton gahom tibuok gahom sa langit ug sa yuta gihatag sa Ginoo alang sa mga katawhan nga mudawat unya kaniya. Amen. So makita nato mga kaigsuonan nga samtang kini giabrihan sa kordero sa Dios nga mao si Kristo tungod kay siya lamang ang takos mo abri niini. Ang tanan nga mga naa didto sa throne room, ang 24 ka mga ansyano, ang upat ka mga buhi nga mga binuhat, nagsinggit sila sa ilahang pagdayeg. Mo ni gitawag nga septuplet praise. Kay pito ka mga hinungdan sa iyahang pagdayeg ang ilahang gimension. Kung atong tanawon na record kini sa Pinadayag Kapitulo 4, ang katapusan nga bersikulo. Kung atong tanawon dinhi, 4 bersikulo 11. You are worthy, O Lord, to receive una glory, Himaya, honor, dungog, power. gahom. Makita nato dinhi ang maong mga gihatag nga pagdayeg ngadto sa mao nga Dios sa kalampusan sa gihimo sa iyahang anak nga mao si Kristo alang sa pagluwas sa mga katawhan. Apan dili pud nato ikalimti mga kaigsuonan nga ang balaang espiritu ana apoy bahin niini. Labi na kining pagtapos sa mensahe, pagpakaylap aning mensahe ngadto sa mga katawhan sa panahon sa Pentecoste nga mao kini mga kaigsuonan naghatag og kinang gitawag pa dinhi mga kaigsuonan in the outpouring of the Holy Spirit at Pentecost. Mauni ang inauguration of Christ into His post-Calvary ministry as High Priest and King in the heavenly sanctuary. So makita nato mga kaigsuonan nga sa diha nga nibiya si Kristo dinhi sa yuta. Nagsaad siya nga moanhi ang comforter. Maglilipay sa mga katawhan. Kay grabe man yun nila ka lonely ni adtong tungura kay nawala ng ilahang Ginoo human nga nabanhaw. Paningon siya ngayon mong kabalaka kay padala nako maglilipay diha ninyo. Sa diha nga niabot ang balaang espiritu mga kaigsunan, that is the inauguration sa pagkaharianon sa atong Dios. High Priest and King didto sa heavenly sanctuary. Okay, nindo ata kay Pastor no sa ato pa ang role da ipud sa balaan nga espiritu. Without the Holy Spirit nga mo ministeryo ani, dili gyud nato ni siya ma-digest gyud o dili nato ni siya dili ta malamdagan og insakto. Muna nga sa diha nga ang Ginoo nagsaad ni ining balaan nga espiritu gikan pa sa adlaw sa Pentecostes ato pud ning masiguro. Ato pa kani nga gahom atong maangkon pinaagi gihapon sa ato ang pagsimba, paghatag pasidungog sa magbubuhat kay ato gani bantayan mga minahal magsuonan. Kay ang Ginoo gusto gyud niya nga siya simbahon. Pero dunay mga tao dili mo simba sa magbubuhat adto na hinuon sa binuhat ang ilang pagsimba. So na-divert ang ilaha nga pagsimba o tunong sa ilang pag-alagad sa Ginoo. So atong siguroon nga pinaagi niini
giyahan gid ta sa balaang espiritu. Unya kung naa ang balaang espiritu, tanan natong pagdayeg paghimaya sentro sa Ginoo ug mahimo gid ta epektibo niya nga mga disipulo alang sa pagtapos ni nga buhat kay gusto sa Ginoo before siya mo balik ang tanang katawhan makahibalo. Impossible ang tanan untang tao mualagad niya aron sila pod maandam alang sa pag-uban o pagpuyo niya ng langit nun nga pulianan. So makita nato mga kaigsuonan nga ang atong pagkinabuhi Kristohanon, ang pagluwas sa Ginoo nganhi kanato, mao ang tumong nga moabot kini nga panahon nga ang presensya, ingon pa dinhi sa ato ang leksyon, is a striking aspect of Revelation 4 and 5 is the total absence of Satan. Mao na ang tumong sa Dios nga ibalik niya ang nawala, ihatag niya nganhi kanato. Kung atong tanawon, nahimo nga worthy is the Lamb. Why? Tungod kay ang wala nakabot ni Adan, nahimo ni Kristo ang ikaduha nga Adan. So mao ni hinungdan mga kaigsunan nga angay natong dayigon ang atong Dios. Tungod sa iyahang sakripisyo, tungod sa iyahang kamatayon, sa iyahang pagkabanhaw, sa iyahang pagbalik sa ikaduha, mao ni naghatag kaniya sa katungod mga kaigsunan nga siya mo'y atong angay simbahon o angay natong dayigon. Kung atong tanawon dinhi mga kaigsunan sa atong leksyon, ingon pa niya dinhi, dunay mga hymn nga gikanta nila dinhi. The first two hymns of Revelation 5, ingon pa niya dinhi, the first two hymn is praise the one sitting on the throne. Revelation 4 verse 8 and 11. Sa third and fourth hymns, katong ilahang giawit, mga kaigsunan, they are praising the Lamb. So makita nato nga ang unang gidayig, mga kaigsunan, ang Dios Amahan. Ang ikaduha nga gidayig nila mao si Kristo, nga mao ang Kordero sa Dios. Ang fifth hymn offers worship to both the one sitting on the throne and the Lamb. Ang ikalimang nga ilahang giawit, mga kaigsunan, mao ang pagsimba nila ngadto sa Dios Amahan ug ngadto kang Kristo. Kung atong tan-awon, mga kaigsunan, isa kini nga pagpaila nga ang buluhaton sa pagluwas sa tao dili lamang gibuhat sa usa, apan kini gilangkuban sa tibuok nga pagkadios. Ang Dios Amahan, Diyos Anak, ug bisan pa ang Espiritu. So mga kaigsunan, Pastor Jimenez, ang imong panapos nga pulong. Okay, ang ato nga tumong mga kaigsuonan, ang sentro gyud ni atong leksyon ini nga semana ay gyud mo kalimot gasimbol ang nagatuon ta sa mga panan-awon didto sa langit gikan dinhi sa yuta nga gisulti dito sa miaging semana pinadayag 4 ug 5 nga kani alang gyud sa mga katawhan sa Ginoo niining nahabilin nga sugilanon sa ato nga kalibutan. Nga dinhi, din ato kalimtan, ingon ang atong leksyon, ang maayong balita sa kaluwasan ni Kristo muabot sa tanan nga mga kasing-kasing sa makatawhan ug handom sa Ginoo nga ato gyud siyang dawaton. Ato gyud siyang alagaron aron didto unya sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ubanta ni ining mga binuhat nga nakita ni Juan Revelador sa iyang panan-awon magadayig magahimaya sa atong Ginoo ug didto unya matagamtaman nato ang hingpit nga kalipay luyo ning kalibutan nga atong nasinati ni anang gitagana sa Ginoo alang gyud sa mga matinumanon ug mga alagad niya nga nagapabilin hangtod sa katapusan. Praise the Lord, mga kaigsuonan. Kung atong tanawon ang throne room, nakita nato dito ang naglingkod sa trono, nakita nato dito, mga kaigsuonan, ang Kordero sa Dios. Amen. Nakita nato dito ang 24 ka mga ansyano ug 4 ka binuthat, apan wala dito ang yawa. Buti pasabot, mga kaigsuonan, that He is already defeated and cast out
because of the sacrifice of Christ at the cross. Praise the Lord. So dayigo nato ang Dios mga kaigsunan nga ang worthy is the lamb. Takos. gid siya. Takos ang kordero sa Dios nga naghatag kanatog kaluwasan. Busa igsoon samtang kamo nagapaminaw dahil sigon na ko kamo kapag pabilin nga matinumanon Amen. sa kordero sa Dios kay siya'y takos nga nagluwas kanato gikan sa atong mga sala. Praise the Sa Lord. dili pa kita magaampo mga kaigsunan, atong paminawan ang usa ka ambahanon nga pinasahi. Gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo nga takos ang kordero. Sa iyahang sakripisyo sa krus sa Kalbaryo. Sa iyahang kamatayon. Sa iyahang pagkabanhaw. Sa iyahang pagministeryo sa langit ng sanktuaryo. Ug sa dili madugay sa iyahang ikaduhang pagbalik. Tabangi kami Ginoo. Nga amo na ning nakit-an nga takos siya. Tabangi kami nga sa among pagkinabuhi. Mahimo kami nga magmatinumanon ngadto kaniya. Ug salamat nga ikaw ang nagatubag sa among pagampo, nagahatag ka namong kaluwasan. Kay kining tanan, among gisalig, among madawat sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Agay, murag lapad man na akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man na akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.